Ayun ta mga igsuon sa atong gihisgutan sa siyam kagasang gikan sa Dios mga igsuon. So niya ta sa number 6 na mga igsuon ikaunom nga gasa sa Dios gikan sa Dios mga igsuon mao ang prophecy. Prophecy mga igsuon mao kato ang pagtagna or tao nga gitawag og propeta mga igsuon. But mga igsuon hinumdumi mga igsuon ang tinuod nga propeta sa Dios mga igsuon nituo kang Hesukristo mga igsuon iyang gipapuyo sa iyang sulod mauna ang pagtuo kang Hesukristo nga si Hesukristo mao nga atong Ginoo nga nagpakamatay dinhi sa kalibutan alang sa pagluwas kanato mga igsuon nga siya nabanhaw human sa tulo ka adlaw mga igsuon mao kana og siya may nantusod mahigugmaon sa tanan kana siya matuod kana nga mananagna matinuod kana nga propeta mga igsuon 2 Pedro or 2 Peter chapter 1 verse 21 for prophecy never had its origin in the human will but prophet through human spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit mga igsuon. So kanang tanan mga igsuon gikan sa Dios mga igsuon dili tao lang mga igsuon.